sa kaawi. Ayun daw kanyang tanan. Tawagan ko Christian, 20 anyos. Nagat ko papadaan akong kaging. Dili anong sundon sa mga bata na ako binumatan. Kung dili, anong kakuhaan nilang leksyon. Naitabo ka na kong kaging sa diyang 16 anyos parang ko. Apa sa dili pa, paliw ko na sa pagtutog sa awit ka naguluhan. Man in the mirror. Gigan sa Women Projection Center, ano yung kining tulumanon? Hanjumanan sa kaawi. Ano ba na siyang kaagi karon ba kaning usa ka lalaki nga taga Lapugon, Mandawi City. Nga tumatatampo nagpatawag sa nga Christian. Ma, may aplik ka sa gawas. Di ka pa matog? Hapit pa alas 12 gabi mo? Ay, nagpaabot kong papa ninyo, anak. Ay, nga nung bangon ka man. Huwag ka pa dahil makatog, nalawam naman ang gabi eh. Nagkamatakos kong kahiyon, ma. O pa di mabos papa? Tagdugay na ginawa pa ulit papa mo, no? Usahay ka ni, di siya mapaulit yung gabi eh. Nga naman sa papa nga. Ay, kuan, tugod kay nagsigig overtime si papa nimo. Kay kung dili siya mag-overtime, kuwang man ang sweldo, alang nato, anak. Huwag ka nang dili siya mapaulit yung gabi eh. Aw, dito na lang siya matuog sa trabahoan. Kay kapuyan na nga muulit pa din sa ato. Muna mong ihatag na kasi mong kisina sa sweldo, ha? Gita mo kaglain. Ano naman yung taon ni Uy? Di taon ni kaabtan ko sa kasimana. Kung mapatingali ko yung gamay pwesto sa merkado, pagtayo ni imong pamilya sa kagutom. Kung imo lang sweldo na Nag-away si mama o papa ko yan, no? Naunsa ka man Oo, yung taon, Uy? Eh, saba kay maminaw ta nila. Duda, no? Ang sablay ko ba ni mong kita? Imong gihatag si imong babae? Tagtigay ka mo pauli magabi. Kung sa ay di magay ka mo pauli, ang sa ka man, ha? Pagduda. Bonus pagduda. Bantay yun bitaw. Bantay yun. Hayop ka! Bantog na tagdugay ka mo pauli din sa bahay. Kay mauli ay, doon na ka na ilaing mabayad ka mo ang alam. Bantog na yun. Nagbunga na yun ang pagpaniin ako ni mo kaya nasakpan sa yun ka. Hayop ka! Dili babae si papa? Hindi ka mo hilong naman. Ngano? Mauwaw ka madunggal sa mga silingan ang imong kabuang, ha? Huwag ka mauwaw! Ulit taon na ng anak mo! Unya, mikian ka pa yun! O batanon pa yun ang imong kikabuangan! Muna na rin imong anak mo ka na uwaw ka, ha? Kasaba ba mo? Hindi. Hindi ka mo hilong niya. Wala siya mo ba? May patigaling magbuwag na lang. Oh, sige! Lakaw! Bila sa imong pamilya! Kung ato pa pagkintipon sa imong babae, salbahis ka! May babae na ka ba? Na babae ka? Uy. Anak, Christian, nauli ka man lagi. Huwag mo'y klase, anak. Wa ma. Huwag mo rin ito yung panahon. Nga wa may klase. Huwag ipaulit ko din eh. Kinahibawan ako ang imong kabuang pa. Ay, uy. Nababahay ko taon. Di na tinuo ng ipasangil sa mong inahan. Pataka na ng inahan mo. Nadungo na akong tanan pa. Kaginahan ko nagpaminaw ninyo. Imo rin gibuang si mama? Anak. Anak, dili lagi na tinuod. Mga saman ma. Tinuod ka na ni babae si papa, wa? Wa dong. Pasangil ra ang ako ngadto sa imong amahan. Wa na. Wa na kamatuoran. Og dili tinuod nga duda siya babae. Tungod kay mahal ta niya nga iyang pamilya, anak. Ma? Ano nagilakbang ka? Bitaw, ma. Naunsa man di ay ka. Mga anak si Papa ninyo, wa na siya. Hiyat ang gibiyaan. Miuban siya sa iyang kapit. Huh? Tinuod yun ay. Tinuod yun ay. Salbahe ka man. Nagkatulto ka ba sa magpuyo yung babae mo? Wa, anak. Salbahe siya. Di lagi siya magpakita na ko. Kay patyo ko siya. Bisag ako pa siya mamahan. Unsa? Muna na kasi yung pagtuon. Oh, Pero sayang kayo, Christian.
Upat ka buwan na lang, ug sira na sa klase. O graduating na bayat na sa high school. Basta di na ako may eskwela, Farah. Ingalaw niya ato advisor. Kamuundang ako. Gubaan yung mga atong pangandoy, Christian. Dili ako may naguba. Kung dili, ang way ayaw na kong umahan. Wala ko'y ganang eskwela. Tungkol siya pagbiya na mo. May uban siya siyang kabit. Huwag ikasilagan ko akong amahan, Farah. Christian, be positive. Duha ra mong managsuon og kamagwangan ka. Angay gani unta nga maningkamot ka og maayo. Aron makatabang ka sa imong inahan. Kung di mo na ipadayon ang imong pagtungha, unsa nam lang unya ang mahitabo nimo sa maabot? Wala ko'y labot kung siya may tabot ako, Farah. Wala na. Christian. Ingat dia ni bation. Basta makalatay ta. Ingon anak, Brad. Feels like heaven. Usa man naguba ang pamilya. Sabay pagupon ko sa akong kinabuhi. Asa mo, Brad? Gusto ka mag-runner? Ha? Runner? Oh, good. Pwede kang magamit ini. Huwag pa rin yung paggamit ini mong butan. Kung mag-runner ka. Asa man? Kaingnan ako sa busing. Sige. Anak, maayo kay nauli ka na. Diin ka man intawon maglaroy-laroy. Nganong tagsa ka lang muli dinis ato, ha? Unsa man, i-apil nimo ang imong pagtuon, ha? Pila ka nagkaadlaw nga wa mo eskwela. Di na ko may eskwela ba? Anak, utang buot. Ayaw pun ang kasakit ka akong kibati. Ayaw pun ang mga problema nako. Imbes ka kamo nga akong mga anak mo imodasig nako. Imo pa maniloong pun ang kasakit sa kondungan. Nahibaw ba mong siganggang kamong duha nga akong mga anak ang gikuhaan akong kalikon ug kusog? Aron padayon kong magpakabuhi ning kalibutan, ha? Utang buot anak mo hangyo ko nimo. Padayon ang imong pagtungha. Di ba ka na mo? Siganggang lang mong gastuhan sa pag-eskwela? Ako, puno-puno ko sa itong kalisod. Kung mo padayon pa ko pagtungha. Bahalag magkalisod tag maayo. Ang tuso na ako. Manigkamot pa kong maayo. Mabuhi ko lang kamo siganggang. Kung mapatunga kutob sa kong mahimo. Anak kayo, sayang nga ang panahon. Mo-graduate ka na ba yun sa high school, Rona? Dili na lagi ko may eskwela, ma. Dili na. Maayo kay miuli ka pa. Unsa niya ako nabati ang istorya? Nga nagranir ka kuno anang gitawag nilag Shabu? Unsa man tinuod ni Christian? Wa mo, runner ko taon. Tanahura ko ng kaugalingon nimo sa samin. Midaot ka nagmaayo. Ramiahok ng imong aping. Tingalig mi apil ka ng suyop-suyop, ha? So, wa taon mo, eh. Hinaot lang unta, anak. Hinaot lang unta nga wa. Kay ikamatay kyud nako kung akong masayran nga bisod ka ng bisiyuha. Nganong mianhi ka? Wabali kaming awan ako, Farah. Nahibaw na ko kung unsay mong binuhatan karon, Christian. Doon nakasumbong nako. Mong giputol ko ng atong relasyon. Oh, Kay baw ka kit nga maglagot ko ng usa ka taong adik. adik, boy. Kaya ba nagsulti naman, ha? Patubangan ako. Mudinay ka pa? Klaro man sa imong itsura ba? Lahi ka ra kaniadtog karon. Dako na kay kagkalainan. Maong sorry, Christian. Buwag na ta. Wala. Lakaw na. Ay napagbalik din sa bay. Kay hasa sila mamag papa, nagbaod na ako nga palikayan ka na. Gamay kay kag panguto, Christian, oy. Tungod sa sayop sa imong amahan, imong gigubang imong kinabuhi. Pero kapoy nagbalik-balik og sulti ning tao nga gamay pangutok, oy. Ano bang nagpakabana pa man ko nimo? Nga wa ka man gani magpakabana sa imong kaugalingon. Usa pa, buwag na ta. Lakaw na. Farah. Kuya, mayaw kay may pauli ka. Ano man ikang? Si Mama, nagsige na lang og ligda. Og di ka siya mukaon, bisag unsaon akong pugos. Ha? Ma, niya si Kuya Christian. Mga naman ka? May sakit ka ba? Dali, dali, bangon. Pagkanoon na ka. Dili ko mukaon. Oh, Piya ikot ninyo. ma. Gusto na kong mamatay. Ma.
Ma, ayaw pagsulti og ingon ana. Adlaw o gabi. Di ko mahimot nga magkuna-kuna ni mo, Christian. Nga tingalik mataymingan nga masakpan ka sa mga pulis nga nagrunner ka. Nga nagdadaka ng mga pakete sa shabu. Mapriso ka. Mura ko mamatay sa kahatlog, anak. Di ko makadawat. Nga usaw ng mga adlaw. Mapriso ang akong anak. Maong puslan man. Mas may pagmawa na lang ko ining kaliputan. Pasinuwa ko, ma. Pasinuwa ko. Hindi na ko kayang mawa ka na mo ni Ganggang. Mag-usap lang ko niya ako manghod. Kung mo mintiyan. Kuya. Saan ko, ma? Mag-usap na ko. Mag-usap na ko, ma. Huwag mapadayin ko sa magdoon. Kung masugot pang mga advisor nga, putong hapag kong balik. Kuya. Ma, nakadungog Ma? ni Kuya. Ay, sige na, ma. Bawa na niya. Ugaw na. Tawag ka namang Ganggang sa iyong pagkaon. Sige na, ma. I love you, ma. Mag-usap na lagi ko. Isaad ko na. May nalanggan kay ginawat pa ko sa mga advisor. Huwag kang nga, nakagraduate ko sa high school. Apan si Farah, wala naging makibalik pa na ako. O karon, graduating na ako sa college. Huwag ang hihimo ko inspirasyon. Mao sila si Mama o si Ganggang. Kani mo, Farah, kung nakadungog ka man karon ni akong tampo, pasilo ako sa pagpamilaw sa mga tambag na ako. Huwag kani mo, papagardo. Kung hain ka man gani karon, hinaot lang ka. Na nagbalipayon ka o ba sa bata ng babae, nga mong gibaylo na mo, nga mong pamilya. Nga taon, nakasurvive pagyapon may sa kalisod si Mama o si Ganggang. Ang Diyos na lang mag-igot mo pa. Sa mga naminaw karon, sabisan usa ka na ko ka problema mo abot sa mong kanabuhi. Ayaw gid mo pagdangop og bisyo. Kaya ang bisyo, may makaingon nga mahimong miserable ang imong kinabuhi. Paminawan niyo ang matambag sa mga mahalin niyo sa kinabuhi. Linya na lang kutob. Daghang salamat. Mga kita mga galang-gagay ni Christian nga taga Labugon, Mandawi City. Uban sa awit na iyang ipangayo. Awit nga nagulahan, Man in the Mirror. Ang mga kakikabatan na doon sa Radyo ni Rosemary is ubo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga igalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa sata. I-address lang din ang tulumanon, handimanan sa Sagawit, Carol, Station DYH Baseball, Gold Palace, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. May basta di email sa handimanan_612@yahoo.com. Hanggang sa sarili kayong, dakang salamat sa inyong pagpanunood. Okay, Kiksan, may adlaw, kumusta? Ayan sab kita, nini atong nanad manon. Kung ako'y pasultihon, kumusta ka mong tanan? Ginapamati karon, ayan sab kininyo lagas kang inatofon pa Beryl Morales. Pero sa tampo ko na tumatagan pagtagan mi kanan ay pinadakin sa kasawa. Na magtago lang sa ngan nga Lydia. Peace of mind. Moro gid ni ang bugtong gipangandoy sa umbana nga makabaton siya peace of mind. Kalinaw sa panghuna-huna. Mao ni nakahatag na og tumang kahasol nga daw bisag unsa na lagi buhat sa umbana aron lang siya makabaton og kalinaw sa panghuna-huna. Peace of mind. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Tabas! Ngano ka ba na unsa man ka diha? Ngano ka oy, unsa ka? Imo mo gud gikumot ang imong buhok, ngano ka? Awa man, Lydia. Nothing. Say wa ba oy? Gikumot ni may imong buhok, unya kalit kang ni singgit. Kuyawan man lang tanimo na kung magnaunsa ka na. Maigo kas imongan, ha? Ngano man nga anak ko, ha? Ngano? Sabas. Oh, ngano man yung sabas? Papila naman ka ng sabas. Sabas buang. Unsa? Unsa sabas buang? Mo na akong gikuyawan nimo. Ako bagnaunsa ka na diha. Kumot sa buhok na yung singgit. Kuyawan lang tanimo da. Lydia. Lydia. Ngano man kasabas, ha? Naunsa ka man. Ambot ngano ko naunsa ko? Na, mo na ni kuyaw ron, ug matinuod. Unsay matinood, ha? Ug mabuang ka. Sabas buang. Mao ni akong gikuyawan. Oh! Ay, wala akong ginawa nagmayo. Samo kayo, samo kini akong ginawa. Ay, naunsa ba yain taong ka? Uy, ngano man ka, puyo, ha? Kuyawan lang tanimo da. Ambot ngano ko, Lydia. Wa mo gikoy peace of mind. Seeking peace of mind, diha. Kanus amang ko makabaton og kalinaw sa panghuna-huna. Aron makabaton kag kalinaw sa panguna-huna. Hiluan ta ka. Unsa hiluan? Nabuang ka dili siya? Gusto makabaton og peace of mind, ha? Kalinaw sa panguna-huna. Oo, mao na akong gipangandoy. Mauro na'y sulbad.
O gusto kang dunay peace of mind, hiluan ta ka. Oh, kay aron mamatay ka na, wa na, linaw kaayo. Linaw kaayo sa bas ang imong panghuna-huna. Nanadyo kay peace of mind. Nahilom ka man diha. Gusto ka nang mamatay sa bas, ha? Pili lang kung say gusto nimo akong... Pili kung say gusto nimo kamatayon. Hilok, pusil, o pagkanon ta kag buriring. Pili lang. Lidya. Lain lang kamatayon ang gusto nako. Unsa man ha, sa bas? Unsa? Patya lang ko sa kalami. Nabuang na. Ay, sa bas, mabuang gyud ko nimo. Ug dahil laing adlaw nga miabot ni akong banagikan sa trabaho, labihan kong hasula sa iyang hunahuna. Oh, ngano magyud? Ngano magyud? Oh! Oy, Oh! Sabas, ngano ka? Naunsa naman sad ka, ha? Ngano magyud, Lidya? Ngano manggayod? Unsa ba'y ngano, ha, Sabas? Unsay ngano? Nahasol gyud ko. Wala ko'y peace of mind. Ngano lagi? Unsay nahitabo, ha? Ngano man, Sabas? Mamagod na yung mga pangitabo. Nagkita kami sa Pulano. Si Pulano? Kisang Pulano? Kada bang tao nga kagaw kay gunahuna. Ngano man lagi? Unsa may nahitabo? Kuan, gihagay kong sugal nga wagi ko kasabot. Sabay sugal ba? Uy! Oh, lagi! Sugal! Mamagod na yung mga pangitabo. Oh. Bay Pulano, unsay sugal bay, ha? Bright bang yun ka? Magsugal ta, pabor kay nini mo. Unsa na sugala, Pulano? Mangutana lang ko ni mo tulo ka mangutana. Oh. Nyangi mong tubag, jer agyod. Jer. Oo. Di mahimog turjak. Ay ko lang, jer lang, jer lang. Sige. Tulog pangutana, ang tubag, jer. Pili ka sado, Sa gatos lang. Oh. Nya tulo ka mangutana, imong tubag, jer agyod ha. That's gatos, no? Sige. Dala ko. Gatos. Sige. Okay. Larga. Una pangutana. Tantanong. Uto ka na. Larga. Titulado ha, titulado. Sige. Kinsay nakadawat og pajero sa PCISO. Jer. Very good. Close na rabataon, ha? Close na. Unya, ikaduhang pangutana. Kinsay nagtulis kang nuitiban? Jer. Napiso na rabataon. Ikatulong pangutana. Andam ka na ba sa ikatulong pangutana? Andam na. Going gan. Pildi na, ha? Pildi na. Ngano na pildi man ko? Nangutana na ka. Kato na yung pagingawan ako. Ready ka na ba sa ikatulong pangutana? Ang imo tubag, going ka. Andam na, may oras na ka to. Jer, mo to imo tubag. Pildi na ka, abi na mo na tayo. Sana ni, oy, hay, samot ka gubot, tuhe. Ug nakabantay ko sa panglawas sa umbana nga mihugo ni daot ba kay usahay di man mukaon kay wa ko na siya'y peace of mind. Sabas? Uy, Sabas. Kabantay ko sa imong panglawas no, midaot ka, mihugo ka. Tungod tingali ni kay pila na ron ka mga gabi nga wa ko'y tub. Ug ngano di man ka makatuog ha, Sabas? Wa mo ko'y peace of mind. Hasol gyud kayo. Pero unsa lagi nakahasol sa imong nahuna? Ha? Unsa man gyud? Daghan kay Lydia. Daghan kayo. Unang dili ko makatog. Maynaw ko balagag balyom aron makatuog ka. Ha, Sabas? Mupiyong lagi akong mata pero magbuka man ako na. Pero ngano man lagi? Kapoy na ko nimo na unsa lagi ka? Wa gyud ko'y peace of mind, Lydia. Wa gyud. Peace of mind ba oy? Bueno, sige, aron makatuog ka. Iligigda di mo, kantahan na lang ka. Kana. Mas nindot na. Kantahe lang yung college. Sige, karong gabi, kantahan ti ka. Unya, unsa may mong kantahon, ha? Kanang sweet lullaby? Lain, kanang rest. Rest? Muna'y kantahon ako. Rest. Nabay kantang rest? Pahulay ko. Saan man? Pahulay sa dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo. Lagi ka na. Ang kahayag nga way pagkapalong muda. Sabas? Mo ginitawa na! Natug na noon! Amaw! Peace of mind, Jud. Mo gini ang kanunay nga gilitok sa kumpana. Mo nga di siya makatug. Hasol ko kayang nahuna. Ug dahil sa iyong buntag, ana, nakalitan na lang ko. Hain man ni Sabas. Sa'yo mamilakaw. Uy.
may purlon nga mihunong sa unahan? Kisa mo kinamatay sa unahan? Oo. Kikanaog ng lungon? Uy, anong kot ni? Ni man padong din, he. Uy, ni amandad adini ang lungon? Ayo, may adlaw. O, say ato! Mrs. Mao ba niyang bahay ni Sabas? Oh, say, nalaglaw sa dong! Ano nalaglaw sa? Oh, maon eh! Niya man gud yang gi-order nga lungon gikan sa Tilis Funeral Service. Ha? Uy, nga nag-order man siya glungon na may namatay din is bahay. Ha? Uy, dong, ibalik na ninyo, dong! Ibalik! Ibalik ka, may namatay din eh! Isa ka na ninyo sa taas, Brad. Sa bas! Uy, nga nung naunsagot tao ni ano talang order makaglungon! Unya na lang pangutan na, Lydia. Sige na, Brad. Isa ka na ninyo sa taas. Oo, sir. Niya ba ni stock number sila akong salungon? Naa, sir. Stock number 294. Ay, ibalik na ninyo! Ay, ibalik na ninyo! Isa ka sa taas, Brad. Oh, sa bas! Nga nung nag-order ka maglungon ha, sa bas ha? Why namatay din sa ato? Mora niya makahatag ka na kong peace of mind. Kinira, Lydia. Sa bas! Sayo ko nakatuan ng pagkakapi o pagmata nako, wa sa kung tupad ang akong bana, mo ni nga gipangita nako. Hain man ni Sabas, wa man sa kung tupad, wa man mahigda nako. Wa siya mahigda sa kung tapad. Uy, ang lungon. Naikamot na may aksyon ng kuyatid. Kalabisa kong pagkatug. Sound sleep yun ko. Sabas! Uy, niya ka mahigda sa suot sa lungon, ha? Lydia, relax kay ko. Naikatog yung kong bayo. Kalamisa kong katulugon. Morning has broken up to the first morning. At doon na ko'y peace of mind. Unsa? Sabas itaon, lungon na! Nga na maglungon. Mahadlok na ko nga kitang tanan mo higda magiging lungon. Basta natural death lang ay mong kamatayon. Relax yung kay ko. Doon na naging ko'y peace of mind. Nakatuog yung kong mayo. Ginoo ko. Lid, suway ka bang higda? Makaingon ka nga, feel ko to. Testing mo, testing mo. Bitaw, daubi na sa bas! Daubi na, ha? Ginervyos na ko nga muhigda kas lungon! Daubi na! Never. Karong gabi magbutang kong electric fan. Init na kayo, limuot og gamay. Pero okay lang. Sa katapusan, aduna na ko'y peace of mind. Peace of mind at last. Mao ni ron, mura ko ginervyos ni kalakiha. Ang ako og wa ba ni mabuang ang akong bana kay naarabas iyangan, Sabas. Kaya mo na nga anak mo higda sa lungon kay makabato na kuno siya peace of mind. Tarong maguning bana nako. Unique sa dog style. Pero makatug man sad siya, nagbutang pagkatul, nagbutang katul sa kilid. Unsa man ang kamay pasultihon, Lydia? Ay, ang babarteban, may nga daw. Sa tanan atong suki. Tanan. Minaw ka na ko. Thank you kayo nga. Sa ganun na pila ka tuig na tabord. Sa aning atong pasultihon. 5 years na ito yun eh. 5 years na, 5 years. 5 year. 5 years na, 5 years. Salamat kayo nga ganun ay naamo. Taga-buho rin, Lord. Ano tulos ang ihangin natin, Pres, nga iyampo na sa ta. Mao nga, tagan mi. Maglawas kanun ay. Para niagyapon, magkasulti-sulti ta, magkakumidyahay ta, maglipay ta, ano di ba? Mao na diya. Maglipay kita, kay Pasko, karon. Si parita siya, no, karon ni Godi ay, dias balirong, no? Drummer ba niya ta diya, Anto Lex, no? Imor man ng constituente diya. Sila si Emiliana Talandron, das Kogon. Tuon tagi na, og imbitahon ta. Og ni Adonel de la Fuente. Winley. Si Adonel man na, no? Yan tinod nga. Unsa na South na? South Poblacion. South Poblacion Babi na. de la Fuente na, Lord. Babi. Pero Adonel tinod nga niya. Og tanan. Tanan, sa tanan. Sa tanan nga nagpamati ka na to noon, may adlaw, no? May adlaw. O di na sa South Alegria. Alegria. O sa ilang na store. South na. Ito yung kikaliguan nga Batong Malunhaw. Batong Malunhaw. Sa Alcoy. Alcoy. Argao. Ang kanindot ani mga lugar kay naagin sila mga festival. Mapil kaning Pasigarbo sa Subo katong Agosto 16. Mao man ito. Ang magskangka ni ang tanang kalungsuran sa Festival of Festivals. Ana sa ICC.
Unya nagpasar sa akong resolusyon nga kini nga tong mga lungsod magbuhat gyud ilang him. Sama nang naga na sila him. Pero sa Bohol, no? Sa Bohol. Sa Bohol, Ay, doon naman gising sa lungsod, nasa sila sa awit sa Bohol, awit sa barangay, awit sa lungsod. Kung nindot kayo sa Tabuilan na ilang provincial him. Nindot kayo sa imong lungsod na kay him. Mo nato sa ipibaw nga natay provincial him ang Sugbo. Dili her, ha? Gamito gini nato sa. Dili her, him, rigid. Him. Provincial him. Awit sa Sugbo. Sugbo harang kapupudan sa bagatan. Di mo na kinapusurang lalawigan sa kabi sayan. Sa kalam o kabangkagan. Adunahan ikaw mo kanunay basta mo na. Basta mo na to. Mo na ikuan sa siyudad sa Sugbo? Dili sa province. After national anthem, nanatay ordinansa na, mao gina isunod ang Sugbo. Pero sa Bohol ba? Awit sa Bohol. Ato Sugbo, awit sa lungsod. Kung may huwag na kayo, awit sa barangay, awit sa barangay. Ugnay mga kuan, ay mga activities mo to ipatukar sa dili pa magsugod. Hindi mo sa ipakita imong pagmahal, dili lang kay sa nasod, sa imong lalawigan, o sa imong dakbayan, sa imong lungsod, natawhan, baryo nga natawhan o lungsod, no? Hindot. Sa imong pagmahal. Sige. Sit aside lang sa. Ikaw paghimo niya na board. Sa Tabunok buhati. Nagbuhat. Kami ang taga Tabunok, daghang dalagang nangaibog. Si Lydia to sender. Lydia. Kinim ko yan ba na gusto kay peace of mind. Abay kalinaw sa nahon ba? Ang gibuhat di palit og lungon. Dito higda nagawa na ang peace of mind. Pero tingago ka sa bana. Aji magatugaw tinuod. Agad. Dito higda. Di kaliho-kliho. Sa naram din yung peace of mind. Straight gyud siya. Agi katugaw. Kaya bumatay din sa tabunan siya, tabunan. Ha? Tabunan. Ablihan lang niya. Ablihan lang. Di ko yatin Sa amin. Yun ay kukutok yung bana, no? Sumahan nang talaga kalinaw sa nahuna. Di siya katog, magalinda sa'yo man. Palit ang lungon. Katog siya to. Pero tihago ka sa lungon. Isa ka practice. Sige, sagdi lang na, oy. Sige, sagdi lang banan ni mo. Bitaw. Nakakita ng peace of mind. Oy, katawan ang biane board. Si Lydia, ang asawa natural, mahadlok ba itong lungon? Correct. No, di ba? Correct. Mahadlok siya. Mahadlok eh. Pag-anara na siya makaguling ulit. Ay, lain sa rana, oy. Pero, katawan na siya. But lang, sa ikuan na niya. Pre-munch paper. Nawa sa katog. Why piso man, higdap sa lungon, tapos nagkatugan. Sige, sagdila na ang baran ni Mulid. Pero iyo, ibutan sa ila? Ibutan ni sa ila? Kanam sa lungon, duwit-duwit. Pabuhati na dito glaing buwan na extension dito pikas ka tupad sa inyong bahay. Pabuhati dito gamay payag-payag, la dito ibutang ng iyong lungon. Para musuliyo pa. Sige, Lid, kuhan mo ka. Naina na, Lid, pero sa imong bana. Doon, piso man, doon. Nakatog naman. Sagdil na. Sige, Lydia, salamat sa pagpunta ka tutulungan noon. Kulikong, pasol, tiyo. Mayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ug labi na kaninyo Dr. Randolph ug Atty. Elaine. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagual ko sa mga nga Ronnie, 30 anyos. Unto legal kaning suliran nga akong gipadangat kaninyo. Dili ni ako Sa ako na igagaw nga si Bibeth nga tuwa man imuyo sa Negros Occidental. Aron ninyo hisabtan, ingon ini mga panghitabo. Day, wam gimayong ani ang atong umakaron. Makuyog ng tingali ko sa akong igsuon nga manarbaho dito sa La Castellana. Unahan kan laon ba? Unsa may inyong trabaho dito? Walang gihapon. Pat nadiro. Kami may maputol-putol tubo nga para itanam sa sinda. Ikaw? Unsaon? Nawa magitay maayong ani ron. Amping lang gyud dito, ha? Maayo gani kay nagkanahon na og kuyog si Inting si Igsoon, Bibet. Gingnan man siya. Kay nahibaw man gitong iyang mga igsuon nga maglisod man gyud mi karon kay wa lagi may maayong ani ang among uma. Ay, kapait ning panahon na, oy. Pero pasalamat lang gihapon ta nga. Nakakita lang gihapon ng mga igsuon ni Inting ug lain nga makwartahan. Noy,
tulo pa lang gani takadlaw din apan ubay-ubay na gyud ato napatnan nga tubo para itanom. Nalipay bitaw ko dong. Dako-dako gintag masapi ani dong. Malipay gyud to sinang bibit kay dako mi kog madahinig pauli nato. Noy, maton sa nagkuntata nato din nga karon ko nung Biyernes ta mamauli. Oh, mao ba? Mas maayo na dong kay nahingawa na kay kung gunahuna sa ato Basin og wala to sila gika-ondoran dito. Noy, kuno man ang sulod sa truck. Sa ato na ta masakay. Aw, sige dong. Bahala na gasatan pita mo sakay, basta kay makapauli lang ta. Kay gabi na ra ba Huwag na gunahuna sa ghost, bay. Sige, dali Noy. Manaka na ta sa ato sa truck. Gabiin naman tayo Noy. Ngit-ngit na. Bahala na isang oras sa maabot sa ato dong. Basta kay kapauli lang kita. Noy, haba Noy. May dako sa nga sa mangga. Masangit ka. Ginukop! Magong nahog! Punong nga ni Zak! Nahog ako magwang! Punong! Gabiin na natuhin kayo nga nabiyahe sa Las Inting, pauli sa ilaha. Kauban na yung mga igsuon o mga kaubas trabaho ug ngit-ngit na kayo. Gibalikan nila ang natagak nga si Inting. Ug unya. Ginawa pa ako magwang. Dali, ato siyang tabangon. Dok, kumusta naman ako magwang? Ikaw ba itong naigsuon sa pasyente? Oo, ako Dok. Kumusta na mas Manoy? DOA na siya may abot nga sa ospital. Unsay DOA, Dok? Sa pag-abot ninyo din sa ospital, patay na siyang daan. Unsa? Dodong, ikaw naman lagi may abot. Hailan si Inting. Ang bibit, kuhaan kining doon ako'y daotang balita ni mo. Ha? Nang, Unsay daotan nga balita? nang, sino Inting? Na disgrasya? Ha? Kaya ano? Unsa nahitabo ni Inting? Kuhaan ka lang, samtang nagdagalang traga mong gisakyan. Nasangit siya sa dako kayong sanga sa mangga. Ha? Di ha maminanakay sa atop sa bus. Maong naog siya nang. Patay na siyang may abot sa ospital sa Bacolod nang. Ginoo ka! Unsa? Ginuog ko? Unsa may akong buhaton ini? Unsaon man ako pag-ato sa ospital nga wa manggid ko'y kwarta. Sige, tabangan ti ka ha. Nga makakita ka og kahuman, kahuman og kwarta. Aron nga maadto nimo ang patay lawas sa imong bana sa ospital. Hinting! Ting! Ano na itabo manini mo, Ting? Gagmay pa kayo ang atong mga anak! Kaluoy nimo ente. O kang nakapait pagyud. Kaya tagiya sa truck nga. Ilang isakyan. Ingon man ang kontraktor sa inyong trabahoan. Gamay na kaayong gihatang nga tabang para sa ninay tabo ni Muting. Asa man in taon ko kwarta. Asa man aron nga ako maipos kini imong patayng lawas. Asa man. Nadindiin taon na ako igagawa sa bibit sa pagpangit og kwarta aron in taon mahipo sa Inting ngadto siyang katapusan kapahulayan. Ug ang kontraktor sa ilang trabahoan, ingon man ang tagya sa truck na mao ilang kisakyan, gamay ra kayo gihatag ang tabang alang sa pamilya ni Inting. Ako nga pangutana mao gani mosunod. Una ang pangutana. Gagmay pa kayo ang mga anak ni Inting. Ug ang ako igagawa sa bibit, wa sa trabaho. Pwede ba ang kontraktor sa ilang trabahoan ug ingon man ang tagya sa truck ang pagastuhon sa pagpaeskwela sa mga anak ni Inting? Ikaduhang pangutana. Gamay ra kayo ang gihatag na tabang sa tagya sa truck ingon man sa kontraktor. Nakapugos ba ang asawa sa namatay sa pagpangayo financial assistance para sa iyang mga anak? Ikatuwang pangutana,
way police report ang maong disgrasya kay wa man kini mabalater sa kapulisan. Makahimo ba og kiha ang asawa bisan og wa kini police report? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Puwerte gyud taong pabariha ang pamilya ni Inting kung kuno galing mukiha sila. Doon na ba sila ikadangpan nga abogado aron may makatabang nila na maong kaso? Ug unsa man say kaso nga ilang ipasaka. Palihog tabang yung tambagi ko. Kini ako suliran, Ronnie. Mayong adlaw mga sukiting pabinaw, kini si Dr. Randolph Marana Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw na po tayo tukiyo na suliran, o tungod kay doktor ko, man akong partner o sa kaabogada. Kami gihapon sa ko ang partner mo'y muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical o punto legal. Correct. Busa din na tamanglangay, ipadala ta ninyo suliran, pamaagi sa Email ato ang email address suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran. Ug wa tay internet, wa tay computer, ayaw mong kabalaka kay kanang inyong mga suwat madawat magyapon anamo og kung inyong ipadaan ning ma-address ha. St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa station DYHP Cebu, 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Amo ginang ikalipay mga sukintig paminaw nga makadawat mis inyong mga suwat na mo, no? Nalipay mi kay magpasabot mo gud ana is nisalig mo na mo. Correct. Sa mo ang partner og sa estasyon, no? Og sa ato ang mga artista diri sa RMN nga mo'y makahatag og kinabuhi sa inyong life story. Unya makahatag pud mi og tambag ninyo. Yes, so makatambok ko na sa mong kasing-kasing diri kay kani may mawaan mo na murag di matter po daily, no? Ang ato ang pagtambag sa ilaha og naka-create og kanang significance sa ilahang kinabuhi. Kanang importante po na mabinaw po sila sa ato. Yes. Ikalipay gud kay na mo ugarbo pud kayo na namo sumuna daghan kayong salamat. Mo nang number 1 ya puntahan tud karon. Because number 1 man sad sila nato, partner. Yes, salamat kayo. Thank you kayo, daghan kayong salamat. Sender nato karong adlaw, partner, si Ronnie. Kani si Ronnie gipadani niya sa ato ang postal mail, no? Postal address nato awa. The past days sa ato ang mga programa, partner, no, lain-lain ato ang letter senders, gino, gikag Facebook, gikag Yahoo, man karon postal address ni nila gipadala. Gikan sa Negros Occidental, kabahin ni sa iyahang igagaw nga si Bebet. Kani manggod si Bebet, ang iyahang bana ning larga ning adtog La Castellana, dapit may kanlaon part unahan actually sa kanlaon kay para man trabaho. Okay. Magputol sila tubo gani, partner kanang para i-ready para tanom. Yes. Kay kani laging mangita tag anang klases diskartes kinabuhi interan kay para lang gid makakwarta. Correct. Sumugid ni ilahang gibuhat, no? Karon kay oras nating pamauli kay pauli man di sila kada weekend, partner. Usahay puno magud kay ng mga truck din ha, no? So para lang gid makauli sila ning sakay sila sa atop. Gisugtan sila. So karon kay syempre bukid-bukid baya na. So na mga punuan on the way. Pagsakay niya, naam sila sa atop, naamay murag mangga, partner, nga punuan. So kihanlan sila mo mudapa. Kay para mulikay sila sa mangga, naigo man gyud ni si naigo man gyud ni Inteng, partner. Natagak. Og namatay na dead on arrival sa ospital. Yes, unya gamay wa gyud naglisod sila pangitag kwarta, partner, para mahipos si Inteng. Kay wa man nagligamay ra man kuno kay gibayad to ang katong tag-iya sa maong truck, partner. Okay. Unya ang katong contractor pod sa iyahang ang truck ug ingon man ang katong contractor pod sa iyang gitrabahoan, gamay ra kuno kay gihatag pod, no? So digid paigo kuno ilang kwarta, partner. Naglisod gyud daw ni sila, partner. Pitit ang luuya lagi. So muli mga pangutanan niya, partner. Gagmay pa kayo ang mga anak ni Inteng. Ug ang akong igagaw nga si Bebes wala say trabaho. Pwede ba nga ang kontraktor sa ilang trabahoan o ingon man ang tag-iya sa truck ang paggastuhon sa pagpa-eskwela sa mga anak ni Inteng? Uy, kanang murag di man siguro. medyo lisod gyud na sa partner, no? Aning butangag. Naamang gud tay siling. Di man gud na kana manggong masugitig paminaw, kana manggong maaksidente. Whether buhi or patay, makabayad gyud tag danyos. Given gyud na siya. Pero ang kanang mga danyos nga ato ang pangayuon, di pud na never ending or limitless. Naara gid pud na ceiling kung unsa ra gid pud ang makiangayon. Kay di man pud na kahumanan, di man gud na nato pwede pud purduyon pud ang katupod in tao tag-iya sa truck or ang truck driver or ang katong contractor sa trabahoan nga mo responsable sa tanan na lang yun. Although na ay certain amount, usually magani, partner, mas gamay mangani na siya kung
Sa tinud-alay, mas gamay kung namatay kaysa kung buhi. Oh, kay ang buhi, hospital bills, Mga hospital sa bills, paradiha, plus follow-up. plus ang capacity niya to earn, labaw na kung na-invalido good sa partner, kana pwede mo gud na nato kwentahon. Pero manggod kung namatay manggod na sa partner, naa mo gud na siya fixed amount nga gihatag. Pada sa ta makapangayo medyo dako-dako depende sa mga circumstances, no, pero di gyud na ingon nga hasta ang responsibility sa pagpaskwela sa mga anak adto na lang gyud na ikarga og igibago. Correct. Siguro kanang mga ang kwarta siguro nga inyohang mahatag pwede mo muhangyo nga medyo padak-an gamay, and then ang kanang nga kwarta mo na inyohang gamiton para musugod mo nga pangita baro mo laing trabaho or laing gamay ginagmay negosyo. Correct. Or gamiton para pagpaskwela sa mga anak. Yes. Kano ang pangutan na partner, gagmay ra kaayo ang gihatag sa natabang sa tag-iya sa truck o ingon man sa contractor. Makapugos ba ang asawa sa namatay sa pagpangayo og financial assistance para sa iyang mga anak? Actually, dili. Kay padhumanam gud ang tintrabaho ato gani kung imong huna-hunaon. So, dili na gani gyud na siya responsibility sa contractor. Ang sad-an man gyud anagod ang truck driver ug ang tag-iya sa truck. So, ang mo man gyud ang principally ug subsidiary liable. Okay? Kay katulo pangutana partner. Walay police report ang maong disgrasya. Kay wala man kini mablatter sa kapulisan. Baka himo og kiha ang asawa bisan og wala kini police report. Di man gud siya kinahanglan maguta siya naka-blatter. Nganong wala man nato i-blatter yun ay police report. Kay unsa man ato ang basihan unless natay mga witness nga mo testigo nga na aksidente nga na nahitabo to nga namatay or natay laing proof nga kung naagi proof partner or naimo sa testigo pwede ra. Pero timan ninyo masukin tigpaminaw basta ka na gani mga road accident, whether tao ang involved or kanang mga or mga paghitabo gyud partner, i-blatter lang gyud na. Yes. Ayaw away kana i-blatter gyud na. I-blatter gyud na. Ikaw pa to katapos sa pangutana partner. Pertig gyud intaw pobriha ang pamilya ni Enteng. O kung ugali mo kiha sila, doon na ba sila'y kadangpan nga abogado aron maoy makatabang nila din maong kaso? Ug unsa man say kaso nga ilang ikapasaka? Public Attorney's Office, no? Pwede mo muadto and then pwede mo mukiha og reckless imprudence resulting to homicide. Okay, namatay man partner. With pwede po ta mo file og kasong civil nga danyos lang yun. Civil lang gid ato ang i-file nga kaso, mahimo ra pod. No, watay kasong kriminal nga i-file. Importante manggod nga file lang gina nato kaso kay para mapugos nato sila og bayad og danyos kung unsa pay gitugod sad sulod pod sa balaod. Pero timan ipod ninyo kato akong gingon nga dili pod ta pwede pod makapatuyang og pangayo pod og danyos. Okay mga sugid ti paminaw hinauton ta na pod na kuntlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Dr. Randolph Barana Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Arimen. Mayong adlaw.